And makoy American eh. Ito. Nakaroon pa dyan nag-ibo? Mako gamay. Violet oh. Bakit? Mako manday kusar ka buok na ko manday ka uban. Yeah. Ako dali. Gabaan ka na. Ano naman? Gabaan dahil mabundak dahil. Kastila. Totoo mas kastila kaya ano ding dili ibundak ninyo. Ako lagi na. Sa Frankfurt. Good. Nako. Wala na gabaan na mo ani. Kagdaghan din ni May. Kabuok. Sorry. Dapat ang basket. Nay gamay lang ko kay ako nang utanon ta. Ino na tandogon pala kana. Utanon ra. Di man mautag kas aning tagantag baka. Salamat sa Ginoo. Dagang kisay mo palit og kuan. Nay ube. 5 taro rin na pangdan. Isa. 5 taro. Alan. Oi. Ay ba. Tuglain. Di, wa siro pambakit. Ala to basta. Ay pasudlan.
Okay, maadjong adlaw ninyong tanan. So mo ni siya ang mga panghitabo before nag-end ang year 2023. So aning adlaw is magsuman dami budbud karon kay di ba gikan man ko nagpanlin og luya. So medyo abunda jud tag luya for today's video. So man nanguha na may daan og dahog saging, gihawba na to siya dadto na may nagkunis-kunis atong gawas kay para katong mga sagbot adto ra po na mo ibang bilin para dili namin magsabot-sabot sud sa kamalig. So first nga gibuhat no is naghumo, naghiugasan no daan ang pilit. Humuwan sa ni daan di ay kay para murag medyo soft gid siya inigluto. Lats wala lang mura ni tudlo sa akong auntie. Kay before ko naggamaan ni nangutana sa jud ko ninja og magunsa gani ka og gama og kanang suman bodbod nya medyo hubog-hubog pa jud tong time so mura nagkabalon sili jud iyahang tutorial for today's video. Pero gitry na lang no og sabot-sabot. So nagkuha ra ko og kanang luya ana, unsa nang gihugasan. So totally murag uga naman pod ang tawag ana ang juta nga nanapot ana. So murag dali lang siya tangtangon, mga small particles no. So makita ninyo amo ang humay karon, ang kabasan karon murag medyo greeny gyud o di ba? So medyo kanang lambo jud siya for today's video nga season kay medyo naalagaan di ba? So gipamutol na ni mama ng tumoy ana kay gahi man mo managkatong nasa murag tunga-tunga bitaw sa saging so para malukot siya tarong. So nagkagod nas mama unsa ako na po'y magkumot. So pila ni kalubi ang gibunta ni mama gani murag upat ni or 5 ba ana galalis pa mi og pila ka tubig ang kuan kay lahi lagi tong tudlo ang auntie niya hubog-hubog man gupod ang auntie gud no. So medyo galibog kog pila ang isabaw kay dugay-dugay na pagkuha kaluto og kanang suman magod suman budbod. So medyo nagmix ang aking ideas no. So awara tong gikumot unsa kani laging magkumot ta nga medyo dapat imo jud ng effortan no. So madyo pa day gakagod madyo pa ni magkagod kaysa magkumot hawoy jud sa kamot jud ni magkumot jud kay kainan full force kay ana jud nakasalalay ang kalami sa imong suman budbod sa imong kinumutan no. So gibutang nano sa kaha tong awang kinumot nga gibutang nano ang unang kumot ug second kumot git put all together na to adto siya unsa giwater na siya mubukaw unsa gipamahiran tong dahon og kanang sapaw kay aron murag mo sinaw-sinaw as you can see earlier char diba si mama may gakalingaw ka ng pahid-pahid ana sa gikaraw-karaw lang puno tong tawag aning tuno. So pag murag medyo ning bukaw-bukaw na siya o kay bog sani ba sige gitungtong gibutang nano tanan ag katong hinumuan na ho nga tawag aning pilit ana no. So awan na tong gisa giana ko to siya gipato na gusto sa busa no gibutang ana. So ana siyang gikaraw-karaw unsa gitilawan nya karaw na pod ana. So grabe jud dili jud lalim ang magkaraw jud mo nang ay salute jud sa mga mangsumanay bitaw as in kay init jamo imuhang dughan init jamo ni magkaraw-karaw unsa bugat pa jud unsa mura pa jud matikayhang ni atong kaha. So mo nang salute jud ko sa mangsumanay kanang mga maninda jud og suman grabe sa usa ka bugkos usa ka suman it put a lot of efforts iput a lot of mga English no. So naglikit na mi and then kami rang duha maglikit ani. So kaboro po ko maglikit kay sa bata pa pud ko sa magsuman jud na sila nga ma ako jud tong ako tong klase nga anak nahilig ko anang magpadapling kay ganahan man kog magkikit-kit anang kilid-kilid ng mga kuan-kuan o makita ninyo grabe gipanghawoy nami o di ba gamay ra gyud namong gisuman pero grabe na makareact jay o gipanghawoy na mga likod unsa na lang katong mangsumanay jud nga pila ka tawag ang salmon ang panggamon di ba unsa after ana is magama ko og kanang ginger shots karon kay medyo not feeling well ka ani this time. So gusto ko magamit po tong luya di ba ora na siyang i-blend ana together with the apple, lemon, ana, so, and then tubig, tas awra na siyang katong ikuan lagi i-blend, gibutang na nakaimno no kay para medyo magaan-gaan ang ating pakiramdam, di ba? So medyo nagsayon-sayon na dyan natong kinabuhi karon kanatay blender, o di ba, natilawan sa nato. Nung ka ma? Murag sa unang higop tangtang jud na imong gipamati apil sa imong pagbati niya lots di ba. So naluto na tong suman kay gidungag but after to gilukot gidungag pa na siya ha. So tiluan na nato siya inig kaugma.
So December is like a holiday season diri sa Pilipinas kay mostly walay klase, sim break, nang gibakasyon kay to celebrate the Christmas and New Year. So ako i-celebrate no ang Christmas and New Year. Usahon ra jud na siya, i-celebrate na siya in end of the year. Kay actually anytime man mo pwede i-celebrate ang Christmas kasi Christmas is love. So actually there's no exact date, time, number kung kano sa agit ipanganak si Jesus. So anytime, everyday nimo pwede i-celebrate ang birth of Jesus ana. So aning time is nag-prepare na ko og kanang para kanon na mo panihapon for this end of the year. So actually inigkaugma pa rin ang New Year's Eve. So awa na siyang gilatan daan karon kay inigkaugma manggod sa buntag is magsimba man mi. So ana ko time para maglata-lata pa aning babuya. So para iniguli namo prituhon na lang namo. So gilatan na siya kay slow cook raman na siya. So whole day no na siyang gi slow cook ana. Tapos namalit ko og mga bag-ong tanom para isalubong gyud no ang year 2024 nga plantita pa rin no. So nag-renew, nag-refresh kog mga indoor plants ana kay I want something new green diba? So ora na siyang gipang plaster ana kay mura jud ni ang kalipay kana makita ko mga green nga tanom, like I really love green nature. Mo ni siya sa nature, mo ni siya ang favorite color sa nature ana ganon. So nang hinlo ko ana kay para inig kaugma, ready to ko ana gyud, ready to bambam na gyud. Unsa magdungag di po ko daan karon og kanang ube kay awan siyang himuong ube jam later kay nang gama naman ko og mango float. So ginagmay ra ang kanang lutuon kay actually among sudan ra inig ka New Year is kanang katurang karahay kay karahayon man to, di ba? Amon to siyang gitimplahan, gilatan kay prituhon naman to siya. So gitawag siya karahay ana. Kay para gyud kanang usara atong sudan kay para intact jud ang kaon ba kay lahi mong gani og dagag sudan ni noon kay di man kaganan mo kaon. So manang maadyo nang usaray sudan kay para lami jud ang kaon teman di ba? I-try ni jud usaray kaon di ba bibo jam inyong kaon. Di ba niya nagama kog ubi jam, awara na siyang gi-blend ra din to kay para easy na gid ang life. Igora no to siyang gibutang nga gatas, condensed margarine, unsa gikaraw-karaw, and that's it. This is Miss Cynthia. Merry Christmas and Happy New Year. Ay, di pagluto na. Aluan ko. Daw ano uban sa naka-built in siya sa
premyo. Yung bago ng mahal, yung kuandaan. O, dali, let's race. Yung ayos. Ano, ane, tulo lingwahe. Black back ko ay. Bumako doon na si Chio, si Bangon. Open! It's a cloud. Amen. Thank you, Lord. Happy New Year to you. Happy New Year to you. Holiday. Dusito. Kung tamaan. Kaong ginawag sa pakla dito. Ha? Kalimot kayo ko. Ano na? Kanay sa pagpanungkol. Sinturon, huda. Basi kita igon at Charis. Happy New Year! Karis, marine na. Para bumako. Happy New Year. Sungkot na. Mamay, kasungkot naman ka. Good. Happy New Year pa! Happy New Year. Salamat ng imit! And Makoy Enrica ni. Makoy Enrica ni. Alamat lisensya kapalit ko. Bilang mama, ato ikip ning ampaw kay Chira ni. Oy, ay ito na rin. Dala. Gawa kinasingkasi. Kinasikasin. Kinasikasin niya. Hindi. Lang. Ring ko sa tubig bugnaw. Marang matapukan. Bayo ro mo it's a tie. Big 5 sila or 10? 5. Ang gasolina. Happy New Pam. Rex. Happy New Year, Rex. Happy New Year. Ako lang bigay sa iyo. Ano ulit? Happy New Year.